papunta tayo sa New Zealand ng Iligan City. And andito tayo ngayon sa Hinaplanon. So if mo right turn ka din mo liko ka diri padulong dito kay going ka sa Luinam, then straight lang sa Takaron hangtod sa mabutas sa bridge. We're now entering Mandulog Bridge. I don't know if this is the new one or the old one. It was destroyed by Bagyong Sendong and still under construction. Sabay ta karon. Uy, nana day sila oh. Pat. If mo straight ka din kay padulong og Barinaot, and then here kay good morning to MSCI housing co-op. I think Hinaplanon pa ni diri. Morning. Yep. To. Napunta patungas. Hinahinay lang ta. Any point ay of Mindanao. Char lang. So, subay lang sa dalan. Hi. Sa quarry. Quarry ta. Tamo sa kato kay grabe ka sa kaon. Sige ka ta.
Dalan. Side is the Mandalog River, and we are in the quarry. OMG! Basa Ernst! Tabing ilog, ni tawid ilog. Ikaw, sir. Unya na ko, sir. Basta na imuuli ugaw, ay kuyo ko pa. Basing matumba. Yup, kusog kay ang tubig pa, guys. Biya ko na daw, Ash. Yun, nasakwa. Nahulog na akong kuwan o yung sapatos. Mau lagi.
Okay. atong sapatos. Nang limpyo mo. Nang limpyo naman. Okay, dari ratataman. It is Chico ba? Nada, kagbalik alam. Na kayo.
Drera tataman. Amot lang. No, sarap magbike. Bike washing. Lamiag washing nga nanoy. Lomba ka dari ba? Buti ka, mati kolor. Hindi ako mali, mantala kalapog-lapog. Saka para kapuyon. Cycle house. Morning. Wala na to i-end ang vlog. So bye guys. Stay safe, ride safe always.